Atay niya akong agaw. Kuya, magayo na may mata-mata. Lupig, mga pensyonado. Go! Go! Mata ng buwang, oh. Ay, seryo! Tunga na nato ning biplop. Pagsata. Tigkamay ka na niya. Nga, na nga. niya. Lupig naman na yung mga pensyonado. Ikaw. Dire! Tara, biplop. Tunga na nato na. Mura yung luto sa pangyakuan. Nya, gaw, unsa gina pagkaitubo agaw. Nganong gipalayas man kasi yung balay. Inani mo hinahitabo gaw. Mingawa oy. Wa man kay nisakay sa bangka karong adlaw oy. Sayang mabuangan is. Paps, kita ka na sa gingan. Asa na ka na sa atbang? O ka na ba? Kainchik man na. Gani no, arbisuno na. Unya garbisunon, na inyo. Na, Paps. Di ba mingaw imong pagpamasero sa bangka? Wala gani nisakay bisag isa. O ka na ato pangortahan. Unahan na to ba, unahan. Sa unan, unan og harbis. O, unahan gina to no. Nya pasakpan tang inchik. Dili lagi. Na, salig lagi sa mua. Limpyo lagi ka na pagkatabaho ah. Dili lagi ta masakpan, salig lang. Bantay bitaw nang pasalig-salig ng mga namala mo ha. Tara, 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 tara. Tara, bangka ba? Takanamok dari oy. Pero ako saging ba? Harbisono naman ay de. Tawagan ako to ako buyer be. Hello. Oh, asa ka? Ugba to ka re ugba ha. Kay harbiso na to ako saging ha. Ah, sir. Oh, Ako buyer. ikaw na to ako kasawag. Oh, dili na nato napabtan og ugma. Ha? Karon na nako napaliton. Karon dayon? Oh, Ah, sige. Naka mga trabahante. Daghan daghan. Daghan. Oh, Paspas to malihok. Paspas kayo. Okay, para dili ko gansi sa ako ah, sweldo sa ila ba. Oh, ikabala ka tik. Yati na malagi sa intik ya. Basig maparbis na. Atay, dapat unang na to na. Ana, iko si Mono, nga daghan na kayo harbisunon sa inchak ba? Kini ha, paminaw mo sa construction na kay para hinlo atong trabaho ba. Lagi Ha? Kaya bisag masakpan tang inchik ba dapat kuan dito atong mga trabaho kanang mga safety. Uy. Ah, si bayat. Na. Ay, ara oh. Na! Hoy! Usa man! Na! Na! Dagwa ko ni tingog oy. Saba ba magandong sinsik ba? Mga sila sa sumbong mama no. Na ningilak mo yung mga manulak ka magbulabog tanan na. Ay, karon ba ko kadungog ba? Tuko na naghilak. Ay, normal na diri chik. Usahay gani nay musagit. Na! Uy! Usa mo? Uy, gilak ba kay pagilo atong insik diri. Na kay sinlo diha. Tagay ni piso ko para mahilom. Oh, na ni piso lang. Hilom na ha. Hilom na ha. Ang butahan ni sakpan ng insik ba? Kisa man yang kauban diha. Buyer na saging, Paps. Maparbis pa sa inchik karon. Oh, maura to ato sabot ha. Sige chik. Mga odto na na may diri. Ah, sige, Na to sige. ako ang mga harvester. Oh, balik ako dahil. Sige. Oh, sige. Salamat. Sige. Oh, wala. Palakaw na sila sa bayer oh. Tara, tirahon na nato na. Asa na mabuti pa yan? Na, isip ganing bataan eh oh. Amo siguro ni nga saging ang tiraw no kay guwang-guwang. Hoy! Asa na mapod? Yati jud gani buwang man. Sige man ka una. Dulo na nato nga bigyan bisag mahilak na pod. To. Shit, man bataan eh. Yati man bataan eh. Bataan. Una naman pud ka. Ay, gigilak bagang sakpan tingin siguro tra piso. Taan ni eh. Ay pagunaw na ha. Kay na dinisun na kung saan mo pagkuha anak. Unsa man gusto ka mga kwarta o mga priso ta? Purto. Oh, na ramon din na. Paminaw ba paminaw? Sige pa, tirahin na pa. Kana ba, putla ditso. Ha? Ato ni hakakan kay padili ta masakpan. Na, unsa pagtuon mo na? Lubi, saging man na. Ay na si dagagyaw-yaw, Pops. Nangawat man ta. Pwede ta masakpan ato ni hakakan. Wala tayo ni payat din na ah. Salaan ninyo ha. Bantay mo. Diha lang kaya ta, ikaw look out diha tan-awa kay sing balik to si Inchik. O lagi ako'y bantay, ako'y bahala diri. Hala ni damang. Uy, nganong naghukas man ka? Buang ka! Mamalsaan ako si Nina! Salaan niyo ha, kay putlo na nako. Sige na, putla na. Usa pa may gulat nimo ako'y bahala sa luwa na. Rana, rana. Oh. Tabang! Pops! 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 Tayin mo eh! Di ba mo? Na! Putol po dayon, sakit kayong dugan. Anak ko! Hindi na ko! Oh, aman si Bayat. Na! To araw! Na, nangita pagdamang. Tara, diyan na tumayo, tara. Dala na. Pasita. Hala ang bayat na. Nakapata ka! Lah, Kuyaw yun na ila serbisyo. Wala pa uto harvest na ako saging. Hurot na pagid. Injik! Oy! Kuyaw kay emo trabahante ba? Wala pa gani uto, hurot na ako saging. Kay sa chick. Bago pa man ako tawagan akong trabahante. Ha? Usay bago, wala naman bunga ako saging dara oh. Padulong pa man sila. Huy! Nganong padulong pa man? Giharbis ay mosagingan. Oh, wala na bunga oh. Na, murag duda ko atong tuko ganina, chick. Na! Ikawatan mo na ako saging. Tanawa lagi, chick. Murag lahi gito nga tuko atong nadunggan ganina, chick. Na! Kaila yung kuha na natuko ba? Atuon ko ni sa ilahabi. Pops, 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 pops. Man, si Payat. Pasag dito kay danghag kayo. Biyaan to. Sige, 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 sige. Pops, pops, nakakuha kong damo. Alin, asa man sila? Ay, nabinlan pag isa ka sipi. Talon ko ni sila ha. Kung mapas ko. Di ba, Pops? Sakto mo mga plano, no? Mo gani may gani naminaw ko sa inyo ah. Lami kay mga saging na insik ko kay puno gabuno. Sakto kayo, no? Awa tilawan na to ah. Lamig, ini. Homo kayo. Ano, no? Nakakwarta ko ta. Nabusog ko ta. Siyempre. Ayo! Hala, Ayo! si Injik. Te! Maayo to! Naay mo anak diya? Uy, check! May ngot na po, check! Oh, naan man. Nga naman, check. Oh, nagpaharbis magkukusa ako saging. Ah, imos lang ko akong harvester, check. Ah, dili, dili. Sila una harbis ako saging. Uy, ayaw pa tayo pasagil sa mga anak, check. Mga buotan kay na, naday kay ebidensya. Ah, gusto na ka ebidensya ha? Nalo! Ma, nabili ni kuya, ma. Chik, kan ka saging. Bantay lang mo sa kanya, pambunalan ti jud mo. Bantay lang kag ng patruya ka, palayason jud ti ka. Tara, wala naman siguro si Injik. May pasin naman siguro to. Nadamay siguro tong mama ba? Kunin na, ito, mama, paimo. Uy, hindi na, lagkaon pa. Basig matukan ka, kinawat na ba ni? Ma? Nangawat kay saging nin, check. Layas ti rin, nangawat kay saging, bastos ka bata ka. Ebidensya na nga nangawat ka. Tanawan ng sipi, ngay pangalan insect. Oh, si pangalan ni Injik. Na! Ay, nang mamoy. Ah, mo kayo. Nadali ka sa ako. Palayas kong mamoy. Please, sa mama. Ya, dali ko chocolate, nagbalik ni mo ha. Buang ka, may mag-asa ta mo adto nga palayas na ganita. Na! Ayaw yun na dalay mo pagkakiriwan sa imong kamot na kay makulatan yun ta ka. Dili lagi gaw, magbinutan lagi ko diri gaw.